Kala ay barong panahon na pre. Kamot na itong lubot na lingkod rin sila tay. Masa may mayroon na itong buhaton pre? Sus pre, bilaay ka pre. Pariha dito pre. Sumayo ani pre, puli-puli nagbitik sa itong utot. Nah, tan-awar mo yung mga buwan mo. Wanay tarong pangutok. Inyong utot, inyong bitkon. Mabitik bago day na. Asa man inyong pangutok gibutang taon eh. Di ang may buhaton ay maghuna-huna tayong makuntin sa tong vlog. Bita pre. Murag maayo gina. Biliba gina kon mo pre. Dali ra mga ikaw makauna-una og pampawas tong kalaay. Sos pre, bisik na kayo na. Utok ba utok? Sos, sakto gyud ka pre. Di pareha nindo ha. Way mga utok. Sos! Pre! Kung utok na isgutan. Wala mo kay bawon ako sa una. Pero may ko first paglibintar eh. Mata yan ako kabuntang nga. Papahiram yung mama akong mata. Nanglugsot akong utok tungkol sa kuka bright. Buang jud eh. Unsay utok ba eh? Uy tala, muta to eh. Naunsa naman dito na yung utok eh. Naglugluod man lang ka. Oh! Muta dito pre. Ah! Ako rin bagitilawan. Pahit na kong kamot. Pagparat pa din. Sus, hilo mo eh. Saman, pagbuhatan yung video o maglalis. Oh! Di as dudong ay. Panuong diri. Uy pre, ginihara mo diha? O pre, inihara. Dayon pre, lingkod. Sige pre. Oh, diin na kikikan pre. Ay sa pagkabata pre. Utro po ning pilosopay. Magdaghan pa mo sa inyo pre kay atong paliwatan. O pre. Pero kato lang mong kanding paliwati kay timing nanguwag to. Unahan ka to pre. Nah, wag gi mapili ninyo. Puros di mo way mga tanong. Sige na. Tabang na mo unsa itong naunang content. Unsa man pre? Namoy na ulo na ang content pre. Kay kondisyon ni kuron mo acting. Oh. Unsa man ako sa nga naghilak man? Nga ka pre. Wala pre ay. Nag-practice ra kog acting para sa content karon. Oh. Naunsa man sa naunsa pre. Ayaw lang sa ko hilaptin nyo pre. Kaya joke pa kong utok. Magpunta ako kung siya itong makontent rin. Ah! Kay bawon ako. Kana. Unsa man pre? Nah! Ahak! Uko kibaw pre! Pastilan ka mga bugo sa inyo mga naunag content ay. Mag-tennis garter ta ninyo. Balikon na tong mga duwa pang bata sa una. Na, nabuang na ka? Nabayot na ka? Sulti lang kay hugasin na daan mong lubot. Sus paita. Stress niyo kay ko ninyo eh. Naunsa naman yung mga utok eh. Wa na jud koy content daw na hunaan. Ani na lang. Kani akong content na hunahunaan, siguradong ganahan din mo ani. Sige pre! Unsa man na? Kana. Siguro doang nga malingaw ta. Ani na lang, magtigmo-tigmo ta ninyo. Ang dili katagan, labtikan sa itlog. Patay ka sakit man na pre. Lakan si kuan na kay gidanlak niya kong itlog. Dali ra kini may goy-glot. Sige pre. Kana. Bay na yung naunaan ga. Kunya. Di ka ta makapiright ana pre nga daghan na mag-content ana. Ah! Dili tingali pre.
Basta wala lang mga binastos. Kay lisod sad mabayolisyon ta sa YouTube ana. Sige ha, sugdan na nato ha. Basta wala lay binastos saya. Sige pre. Ako una. Ako tig mo kay naglupad. Naghaguros. Buntog. Kibaon na ko. Busy ka na. Bula, pre. Bula. Takka lang ka. Buntog pre. Ako nang pilangan sir. Utok ba utok? Sige, ako, be. Daong nagbitay, patay lang kay. Kabalon ako na pre. Hinayhay. Bugo, ano may naihay man ang tubag. Ang tubag na, pre, kay langkay. Mindset ba, mindset? Ako be. Sa. Nagdaga, nagkurog. Nagsubay sa bukog. Kasayon. Gruplan. Dili, pre. Trin. Naunsa ka sayon, anak. Ako be. Kabayo niya dan. Di mo dagan. Kabisik. Taguran. Naguran di ay. Kanio. Ungo sa ibong sa ngipon. Ayate. Binastos mo na pre. Binastos na, pre. Binastos na. Yes. Anong kailangan kong gawin? Ungo sa ibong sa ngipon. Gila ay ka pre. Pero may ko first elementar eh. So, what's up mga skalawag? Thank you kanok, gumanyog lang mong video. So, karon mga skalawag, it's time to shout out. So, shout out kami nun ni Chris Salimbot, Digitalks TV. O sa katong gusto mo pa shoutout, just comment sa mong YouTube channel guys para ma-shoutout ko sa sunod na video. So sa katong wala pa rin ka-subscribe, so please me subscribe and hit the campanabel para ma-update mo sa mga kabua. Bye! Tabay na tabay! It's make you!